Guys, lain na usab nga sambingay ang atuang paghisigutan ining atong video karon o kini atong sambingay alang kini sa mga Kristohanon nga natutali gyud ni surrender sa Ginoo. Daghan kayo na arong panahona guys nga mga Christian nga 50-50, 50 sa Ginoo, 50 pud sa kalibutan. So natutali gyud dili gyud tanan sa ilang kinabuhi, mga tinuuhan o mga gawi, mga buhat sa kahilayan, buhat sa kangitngit, natutali nga ilang gyud surrender sa Ginoo. Kumbaga, wala gyud gahari nga Ginoo sa ilang kinabuhi. So nindot ning maong sambingay guys o hopefully nga ma-share nimo ni labi na sa mga kaubanan nato, mga friends nato, tungod kay para ma-aware pod ang mga Christian nga mas nindot gyud nga ang Dios gyud atong paharion, nga totally gyud surrender gyud ta sa Ginoo. So para masabtan nimo ning sambingay guys, inani ang senaryo. Istorya kini sa amahan ug anak nga milabang sa taytayan nga adunay dakong baha nga miabot. Sa kaadlaw niya na kining amahan ug anak nagsabot sila nga mulabang ining maong taytayan, pero kay kusog kayong ulan ni kusog usab ang baha. Unya katong moy taytayan maabot ra sa baha ang iyahang laktanan. So sa dihang nagsugod ni sila lakaw sa taytayan, mibati og kahadlok ning amahan. Pero wala niya gipakita sa iyang anak ang iyang kahadlok. Kundi mayon ang amahan nga day. Kupti ni akong kamot kay puro in kaso magkinaunsa gyud mukusog gining baha, matabyog maayo ning taytayan, dili ka matambog sa maong taytayan. So nibalibad ang anak niyo, pa dili pwede nga ako ang mukupot sa imuhang kamot. Dili siya pwede. Kung mahimo ako gyud imong kuktan, ang imong kamot may mukupot sa ako. So nangutana nga man nga day unsa may kalainan nga ako mo'y mukupot sa imong kamot kaysa kuptan kunimo ang akong kamot, kuptan nimo. Unsa may kalainan ana? So nitubag ang anak nga, pa adunay dakong kalainan. Kung ako mo'y mukupot sa imong kamot, kung magkinaunsa gani ang taytayan o magkusog yun ang balod, kung magkinaunsa adunay posibilidad nga mabuhi-an ako ang imuhang kamot, tungod kay dili ko kusgan ikumpara nimo. Samantalang kung ikaw ang mukupot sa akong kamot, tungod kay kusgan ka man, nagtuo ko nga bisan unsa mahitabo nining maong taytayan o ining maong sitwasyon nato, nagtuo ko nga di gyud ka mubuhi na ako, magkinaunsa man ang dagan sa ato ang paglabang niini. So na-realize sa amahan nga sakto tuod ang hangyo sa anak nga siya gyud ang mukupot. Syempre kay ang amahan mas kusgan gyud ikumpara sa anak. So dili gyud mahitabo nga buhi-an niya ang iyang anak magkinaunsa man ang dagan sa ilang paglabang sa taytayan. So guys, di nila takutob sa ato ang storya karon. Ang dakong lesson nga tumakuha nini nga ang atog yung kinabuhi pakuptan gyud nato sa Ginoo. Kay nindot kaayo nga ang Dios gyud ang magkupot sa atong kinabuhi. Unsaon man nga ang Dios gyud mo'y magkupot sa atong kinabuhi, dapat surrender gyud ta sa Ginoo. Daghan kayo nga mga senaryo sa atong kinabuhi, sa nanglabay sa atong kinabuhi, or daghan kayo kung ikaw karon naa ka niini nga sitwasyon nga aduna pay mga binuhatan nimo nga wala pa gyud nimo gisurrender sa Ginoo, mga patuo-tuo, mga tradisyon nga sukuhay sa pulong sa Ginoo, wala gyud nimo totally nga gisurrender sa Ginoo. Kay ang tawo gani nga ni surrender sa Ginoo, kumbaga gitugutan niya ang Dios gyud mo'y nagkupot sa iyang kinabuhi. Sa lain pang pagkasulti, ang Dios mo'y gitugutan niya nga maghari sa iyang kinabuhi. Pero mailhan nimo ang tawo nga siya mo'y nagkupot sa Ginoo. Okay? Kay moabot gani ang mga problema, moabot gani ang mga kalisdanan, sayon ra kaayo nga mudistansya sa Ginoo. So mailhan nimo ang tawo nga siya mo'y nagkupot sa Ginoo, kay dunay panahon nga mudistansya ra gyud na siya. Moabot gani ang mga kalisdanan, mga problema, dili gyud na siya makalahutay. Pero ang tawo gani nga ang Dios mo'y nagkupot sa iyang kinabuhi, bisan unsa pa mga bagyo problema ang moabot anang maong tawo, dili gyud siya makagawas sa kamot sa Ginoo, kay gitugutan man niya nga ang Dios mo'y magkupot sa iyang kinabuhi. Ug daghan kay mga example sa Biblia guys nga ang ilang kinabuhi totally gyud surrender, nga ang Dios gyud nagkupot sa ilang kinabuhi, just like Pablo. Diba si Apostol Pablo, grabe ang senaryo o sitwasyon sa iyang kinabuhi, pero makita nimo sa life ni Apostol Pablo tungod kay surrender siya tanan sa Ginoo. Grabe ang tanyang tinuuhan kaniadto, gisurrender sa Ginoo, dawat sa ni Jesus. Okay? Totally
transform ang kinabuhi ni Apostol Pablo, di ba? Bisa unsa ang mahitabo, mapriso man siya, bagyuhon man, mulabang magdagat, lutuson man siya, daghan mang mga pagbiay niya, mga bagbahad niya, pero makita nimo nga ang tao nga ni surrender sa Ginoo wala gyud muluang sa pagsangyaw, pagpangalagad ug kana mao ang kinabuhi ni Apostol Pablo. Di ba? So daghan pa kay mga example ya guys, si Job, si Abraham, silang Daniel, Misak, Sadrak, Abednego, mga tao ni sila nga totally surrendered sa Ginoo. Munang pag-abot sa mga problema, mga pagsulay, wa gyud sila mubiya sa ilang pag-serve sa Ginoo. Magkinaunsa man ang kinabuhi, masugnod man sila sa hugno nga kalayo, matambog man sa langob sa leon, madagmalan man, bunalan man, pero kay totally surrendered man sila sa Ginoo. Ang kamot man sa Ginoo ang nagkupot silang kinabuhi. Munang bisan sa katapusan nilang gininhawa, wa gud sila muluang sa pag-alagad sa Ginoo. Pero lahi sa tawo nga na totally surrendered sa Ginoo, 50-50 sa Ginoo, 50 pud sa kalibutan, 50 pud ni Satanas. So moabot ang mga problema pagsulay, do na jud kalainan. Dali kayo nga mubulag sa Ginoo. Dali kayo mo palayo sa Ginoo. Pag-abot sa mga sitwasyon nga dili niya masabtan, dali kayo nang mubiya sa Ginoo. Grabe no? So sa kinabuhi ni Job, grabe ang tao nga surrender sa Ginoo, bisan nawala ang tanang mga kabtangan, mga kadato niya, yang mga anak, pero kay totally surrendered man sa Ginoo, wa gyud siya mubiya sa Ginoo. Samantalang asawa ni Job kay dili totally surrendered sa Ginoo, klaro kaayo nga giingnan niya si Job nga kamatay diha og tungluha ang imong Ginoo, di ba? So makita nimo ang kalainan sa tao nga dili siya surrender sa Ginoo tanan kaysa tao nga surrender tanan sa Ginoo, di ba? Matud pa sa Matthew chapter 16 verse 24, kung kinsa gani katong buot, matud pa ni Jesus, kinsa gani katong buot nga mahimo na kong tinun-an, kinahanglang ilimod niya iyang kaugalingon og pasano niya ang iyang cross og mosunod siya kanako. Buot pasabot, matud pa ni Jesus nga dili na siya magtuman sa iyang kaugalingon, i-deny, matud pa sa English, denying yourself. Buot pasabot, taguan nimo ang imuhang kinaugalingon nga pagbuot. Dili nimo ipakita kanang ilimod, dili nimo ipakita ang imuha ra gyapon kaugalingon mo nagdala. Dagan kay mga Kristiyanon karon nga ila lang gyapon kaugalingon ang nagdala sa ilang kinabuhi. Dili ang Dios mo'y nagkupot og nagdala sa ilang kinabuhi. Kay kung ang Dios pa nagkupot og dala sa ilang kinabuhi, ang ila untang mga tinuhan, masurinder unta nila ang ilang mga bisyo kahilayan, masurinder unta nila, pero kay doon na pa may party sa ilang kinabuhi nga dili gud nila totally gisurrender sa Ginoo. 50 lang ang ilang gisurrender sa Ginoo, alagad, pero may alagad lang sila, simba lang sila, pero dili nila isurrender ang mga bisyo kahilayan. Napuyuban nga alagad sila, simba sila, pero dili nila mabiyaan ilang matinuuhan nga dili kahimutan sa atong langit nun nga mahan. Inaana ang tao nga dili totally surrendered sa Ginoo. Bini mo guys, kining tao nga dili totally surrendered sa Ginoo, dili safety gyud ang maong tao. Pero ang tao gani nga totally surrendered sa Ginoo, magkinaunsa man ang dagan sa kinabuhi, tungod kay ang Dios may nagkupot sa iyang kinabuhi, safety gyud siya sa kamot sa Ginoo. Munang challenge ning maong sambingay karon guys nga totally musurrender kita sa Ginoo. Unsa may pabiyaan sa Ginoo, biyaan gyud nato. Kung magisgot mo matinuhan nga wala sa pulong sa Ginoo, biyaan gyud nato. Kung magisgot man og mga binuhatan, mga buhat kangit-ngit nga dili kahimutan sa Ginoo, dapat biyaan gyud nato. Mo nay totally surrender sa Ginoo. Magpausob kita sa pulong sa Ginoo. So guys, dinhi lang takutob sa atong sambingay. Hopefully nga doon natin nakatunan nga mga lesson karon. And don't forget sa pag-subscribe sa ato ang channel, JDC Vlog TV, o sa ato ang Facebook page, Sambingay sa Kristohanon, aron nga updated ka sa daghan pa natong mga storya o mga sambingay nga daghan kang mga mura lesson nga makatunan. So don't forget guys sa pag-share nini nga video ngadto sa ato ang mga friends, tungod kay dili aware ang tanan nini, daghan kay mga Christian karon nga not totally gyud ni surrender sa Ginoo. And kani ato nga video makatabang ni siya pag-rescue sa mga tao nga dili totally ni surrender sa Ginoo. So guys, kita-kita ta sa next video. God bless and glory to God.